Tawa naman lang siyang iya, eh. Santa ang mga higala, prior ani, katong mag-abot yun niya, bay? Kaingon Santa ba nga, kanang rating mga igsuon nga negative 15, anti-Claire, dili gyud na siya bakak anti-Claire, tinuod gyud na, ano man, mo-reflect man gud na kung unsa ang kainit mga higala sa pagtagad sa tao nimong isip usa ka leader. Di ba? Si Sara mga higala, no? Ni suroy-suroy dito. Haskan naghanag mo abiba. No? Dahil mo anaw daghang kay murawara sa ilang kamot. Samantala si BBM, bisan pa dito sa pagpanghatag og bugas gisyagitan mga higala. Binawa! Oh. Luya pod. Tanawagan ini mga higala ning tanawagan ining pag-abot niya mag-igsuon sa airport. Oh, tanaw na to Gab, ipalihog ko Gab. XFM Katropa. Ay lang audio Gab, ay lang audio. Ay lang audio. Kana lang. Tanawan ni mga higala pag-abot ni BBM sa airport. Tuara siya, ma-zoom ba ni mo na, ma-zoom? I-zoom da na to, be. Wa may pakialam ng mga tao na palibot nga naday Pangulo may galani. Luya, lain na po na, eh. Kanang ikaw na mo, tanawa, naman na sa vlogger man siguro ni, kinsan eh. Paminaw na to ang palibot kung naghugyaw ba sila. Mamanay isa, kay si Digong sa unang moabot, maghugyaw mang yung tao. Tanaw na to ni si Kuan. BBM daw Gab, kung naghugyaw ba? Saklap lang kasi walang kumakaway sa kanya. Parang magandang hapon po mga kababayan dito sa Jensen. Kasalukuyan nandito ang ating Pangulo. No, habang kumakaway-kaway siya, ang saklap lang kasi walang kumakaway sa kanya. Parang napaka-natural lang na araw na ito para sa atin. Ikukumpara natin yung mga dati nating Pangulo, siguro dinudumog niya ng mga fans at saka ng mga kababayan. Wala yun, no? So makita di mo magaygalag, madungog, nga paggawa siya, wala ana-ana siya siyang kamot, no? Ana-ana siya siyang kamot, wa man magaygalay, BBM, o ka naghugyaw kay, ana-ana siya, wala. No? Nga, ang mga tao sa palibot, no? Wala, video lang niya, pagkaman, lakaw na siguro. Way pakialam mga kaigsunan. Bullseye! Bullseye! So diha nato mapamatud-an nga kanang rating nga negative 15 mga higala tinuod na. Ngano man? No? Abi nimo kung di pa na tinuod dapat ang mga tao mainito ng pagdawat. Pero kanang negative 15 mga higala dito gini mo na masukod ba? No? Sa reaksyon sa tao kung makita nila mga higalas Marcos. Siyempre, kanang mga ay na katingaan ang mga local government official nga mo sugat yun na. No? Ay na katinga anak mga higalang mga pulis nga siyempre mo abibag yun ng Marcos nga naman ilan ang trabaho. Bisag 15 pa presidente ilan ang trabaho. Unya ikaw kung opisyal ka sa local government, mayor ka, gobernador ka, natural lang nga musugat yun ka na bisag di ka kauyon niya. No? Musugat yun ka kay inangano kuan man ka under man ka sa iyaha, no? Whether musugot kag dili, no? Presidente siya, no? Bisan bagdi nimo siya gana, di ka ganahan niya, pero siya gyud presidente. Nya mayor ka or gobernador, ilawom yun kaniya. Bullseye! Bullseye! So kinahanglan gyud kang mutahod, himamat, ismail, bahalag, plastikan. Ay, No? Ana na siya baga kay suunan. 7:44 agatak na sa buntag pero ang tao mga katropa dili nimo mapugos, no? Ang tao pag di ganahan di gyud na. Wag yun. Wag kay mahimo diha. Pag ang tao may higala mo ingon, nigat ka ng negative 15 may higala, bugnaw pa na sa simod sa iring. Bugnaw yung pagtagad sa tao sa imuha. Nya dawato na dapat na may galas Malacañang. No, dili kay magsige pagpamakak ng ilang tigpamaba diha. binawa! Nga moingon nga
lahi man kuno to nga survey. Makita ni mo na, no? Bisan siguro diya sa Manila magahigala na may pipilang mo abiba pero na may uban nga mo kuan gyud kanang mo BBM. Pero ako maginahanglan ra magutog bugas pud. Lain sa kaayo og mudawat kag bugas gikan sa ilaha. O niya magkusmod ka. Ayaw pod. No, tudloan ta mo ha katong mga mudawat og bugas gikang BBM. No, nga naa sila. Smile gyud. Ana gyud ka, no? Smile. Pinakadako gyud imong smile. Dahil lang ako sa ning tubagon. Pads. Tawag ko niya kay kuan pa ko, live pa ko, live. Sige. Alas 7:46 na mga katropa ang Taknas Buntag. Dayon ta diri magahigalas tubag panaguban-uban. Linda Albatiera, Lord, hawakan mo ang ulo ni BBM, Lord, para maiba ang batasan niya, Lord. Di na madag kisa man nga, Lord. Kisa nga, Lord, atong suguon na ni Linda. Si Kuan, Lord Voldemort. Bensoy Tisoy. Negative 15, bugnaw pa sa ice water. Bugnaw yung pagtagad sa tao sa iyaha mga igala. No? Nya, hinaot unta mga katropa nga kung pwede pa lang, muhawa na lang siya, oy. Hawa na lang diya, Mr. President. Hawa! Pero kay, lagi pa, kabalo na ka. Kung pwede pa lang gani i-extend mo, extend ba na? Kay paugat, mangyod na paugat, hangtod mga igala nga, mahuma na gyud, maupos na gyud ang termino. Mga kaigsuunan. Pero maulagi, sa kadugay-dugay, mga katropa, kita'y gaantos karon, no? Presidente, mga igala nga, wala ba'y kanabang way amor sa tao? Ikaduha, mga igala, kanang ugnaay mga mahitabo nga mga dautan. Wala lang. No? Investigasyon lang kunuhay. No, dili ba mga igala kanang dutan yun ba nga makaingon yun ang tao nga dapig yun sa amuan eh. Example, kanang nahitabo karon mga igala sa kuan kanang basketballista nga si Rene Baterbunya may igsoon, no? Makumparani mo ba kung si Digong pa na may makaingon jud ka nga ang kasing-kasing bitaw mudapig yun sa kabus kay tinuod man sa gyud, no? Nga pagkita mga pobre may gala mahitabuan og mga susama ni ana, paawayan ra man tag official statement, di ba? Unya gumikan kay mga untouchable nga mga institution, no? Kita po din taon nga pobre maingon tag mudawat na lang ta. Unya sige lang pag atong Ginoo, inong pag na to may gala nga pagbuot sa kahitasan. Pagbuot sa Ginoo, dili oy. Dili na pagbuot sa Ginoo. Pagbuot na sa tao, may galang katangaan na sa tao na yan, na. Bullseye! Panalitan, kato ilang training mga katropa, no? Example lang, no? Nganong ato mang yumog dagat, o training to, nganong ato mang yumog dagat, niya pwede man kanang mga swimming pool dagko. Kung tubig lang inyong kinahanglan, no? Para controlled. Kaya kanang open water, di mo na controlled. Kanang kanang swimming pool, daghang lookout makakita. Bisan pag bikugan ka diha, makuha ka dayon. Bullseye! Bullseye! No, bisan pag mount, di ka mamatay. Pero kung open water, doon ay dakong posibilidad yun. Pero, kanto, kataas-taas atong nga tao, gab. Unya, athletic pa. Di kumuto o may galag malumos, eh. No, baskog atong mga batanon pa. Kumuto o may galag may ngana lang, nagito yung foul play. Mga katropa. Kaya si Digong pa'y presidente, gibalikas na na. No? Wa ko mo ingon nga maayo ang pagpamalikas, pero ang tao, magigala, makaingon nga, sige, kana, man. Dugay ramang gutang gidaog-daog, bay. Dugay ramang doon na mga igalay diskrepansiya sa Pilipinas, sa dato o sa pobre. No? Bisan mga igala diya sa hustisya. Pagkitang kabos, mga igala mo pakaso. Ang pangutana, yun ay na, may kasukol ka. No? Natural na eh. May kasukol ka ba?
ang hustisya mga higala libre. Ang korte mga higala doon na tayo ginatawag nga equal access. No, sa korte mga igsoon. Pero pangutana diya mga higala, kaya ba nimo nga isustener ang kaso? Ang pagpahil og kaso dali ra. Ang pagpadaog sa kaso lahi man. Bullseye! Bullseye! Labi nagmakatunong kag di kampanilya. Oh, di man na mo sugot may galag gamay ragbayad. Adto maginas dako-dako. So ang maka-afford nila katurasad yung mga kwartahan. Nya kita mga higala asa man ta palaban, di man gumuingon nga mga kinibang less ang kabright aning mga naas gobyerno nga mga abogado o mga lumalaban, mga piskal. Pero mga higala, sa makadagang higayon, dito ra tagod pa ipadangop ta dito. Unya na may mga ubang mga tapulan na kaayo. No? No na magani ka nga, ayaw na lang, sabuti na lang na ninyo pag amicable settlement na lang usa mo. Amahimos pobre mga higala, mutulon na yung laway. Og dawato na lang nga, kabahin sa kapalaran ang nahitabo, pero dili bayag yun. Dili bayag yun, tinuod lang. Bisan ka na may galang kang rini Baterbonia, no? Kana dapat may tulubagon mga galang ay nyo pasagin ling Ginoo ano eh. Mayingon dahil mo nga the Lord has given and the Lord has taken away. Binuwang na istorya niya. Nga naman, og nagpuyo tong tao, wato ni gibutang dito sa peligrosong lugar. Maunsa da ito. Oh, tinuod man na nga ang Ginoo maghatag, ang Ginoo sad mo bawi. Tinuod man di ba ta mulalis na may gala, pero given the situation, no, given the situation ingato, mga kaigsunan, og wala to gibutang dito ingato ka peligro sa dagat mga igala nga di sa kasaligan, di ba? So less ang chance, no, mamatay man ta, no, tanan man ta mga igala na magani uban diha mga igala nga nagkatawara, nasubra as katawan, namatay na hinuon. No? Ana man gyud kinabuhi mga igsoon, but kung imong tanahon ba, no? Ang kining circumstances ba, no? Nakadugang ba sa tsansang mamatay ang tao? Yes. Bullseye! Bullseye! Ya, karon kay wala man kay madungog. Si Auntie Claire po itig istorya. No, iimbestigahan gusto ng pangulo ang gusto sa tao kana bitaw mabati niya nga ang iyang leader mga higala dili man mangluluwas pero manlalaban. No, kana bang gusto man gud sa Pilipino sad nga mabati sad niya bagay igsoon ba nga sa iyang kakabus, sa iyang kawadon o sa iyang mga higalang intaon kamayukmok sa iyang estados kinabuhi. Doon ay leader bito may galang andam kay mo sa pupo niya. Andam mo alalay niya kay ginaingon man lagi ka kining gobernong demokratiko mga igsoon iya sa katawhan. No? Kita mao'y gobyerno. Pero unsa man ning istoryaha nga kita may gobyerno, kita'y kawatan. Kita may gobyerno mga higala, kita'y magpasakag kaso. Luoy kay ta mga pobre. Bullseye! Bullseye! Di man ninyo na madinay. Ako pananglitan mga higala, maluoy Ginoo mga abogado ko. Ha? Di gyud ko madato sad gab. Murag lisod gyud ko madato pud kay di man ko pag nay pobre mo hangyo, mo naman lang ko sige na lang. Tabangin na lang ko ninyong ampo. Oh, kung mada. Sinood bitaw mga kaigsuunan. So, mao ni ang pangulo mao nang di ka mga higala matinga or makurat nganong why amor ang tao niya. Imagine gud nimo, kato bitong gira mga higala, dunay mga OFW nang uli. Gilabay excuse me po. Gilabyan lang siya. Bullseye! Bullseye! Di ba? Giagi-agian lang siya may Galas Airport. Tarong bagod na. Bullseye! Nga naman, makaingon ka usay, wapoy batasan ni mga tao. Oo, makaingon ka na may gala, pero at least they are true. Tinuod sila silang kaugalingon nga, wa sila ganahe. Alang-alang, may galag, mag-smile sila. Di, gyud. Pero kato mga, dumadawat mga higala og bugas, hinabang higas gobyerno, o niya si Marcos inyong kaatubang, smile na lang mo. Alas 7:55 na. Bullseye! Bullseye! Ingon si Jonas D. Guzman, sa niya mga hand sign man niya. Charlie Rimadabia, ambot na lang ni BBM oy. Gabriel Tanoy magbutong.
Good morning, katropang Arnel from Mati City, Davao Oriental. Good morning! Si Joby Datilis Yurong. Mayong buntag, sir. Nag-send ko og gamayng tabang. Salamat, God bless. Salamat po. Good morning! No, ko na malig-on pagkadaghay dapat mamatay pero nganong kadto pamanjod. Ang naningkamot sa pamilya bangag noon wa pa jud napatay. Nga pagkadaghan ay dautan gibuhat. Masamang damo eh. Si Eman Moreno, naay activity sa dagat, walay coordinate sa Coast Guard. Yes. Dapat ingana naaman dako man to mga igalang kuan. Ang presidente nakadungog kag naay pronouncement ang presidente nga kanang putik mong mga taga-kuan. Nganong inga? Wala. No, mingawon ta usahing digong ana nga punto ba. Mga kaigsuunan. No? Sa Oksidigong pato. Sigurado ginabay. No, adtuon ang haya. No? Tanan nga gigasto sa ginikanan. Pamasahe gikas agusan. Paingon mga higala dito Manila. Saguton ni presidente. Karon wala bay. Di gyud nimo magakos. Pinakangilad o pinakapangit yun nga pangulo mga igalas kasaysayan sa Pilipinas. Si BBM. Bahala mo diya. Mga suko mo na ko. Problema na ninyo. Pero makaingon dyan ko may pinakaway lami yun. Pinakaway nada. Nga naman, kung ibutang na ako akong kaugalingon as kabos, mga kaigsuunan, kabos man ta. So, mao yun na atong standard. Siguro, para sa mga ilantikler, no? Sa mga nakadawat og maleta, sa mga naka-enjoy magahigala sa mga kontrata nila sa gobyerno, moingon gyud sila, BBM is the best. Natural. Moingon gyud sila ana maigsoon nga si Pangulong Bongbong Marcos mo ay pinaka-the best. Kaya nga naman nakabenepisyo man sila. No? Nakakuha man sila. Katropang Arnel Cortez. Ini mga tao, mga higala in taon, nga nag-ilaid sa tumang kalisod. Kuan ba ta? Kaya kung tinuod na mga higala nga nagmahal sa tao, kadto mga higala pagpaturagas o sakas krudo, kuan ay langan-langan, nauntay mga hinabag mga higala nga, di na kinahanglan pang daghang pang chitsi-buritsi. Ultimo mga higala ang pagsuspend sa mga buluhisan na dugay, huwag yun ma-implement. Bullseye! Bullseye! Tawa na. Una nga, dako yung pagmahay. Ako magkumubutar pero apil ko ng kamahay. Kay tinuod man. Kay bawo man ko sa una pagbutar na ko nga, ang akong butaran di mo daog. Kay bawo jud ko nga naman, kusog kaayos BBM gyud sa una. Makig-away gud ang uban may gala para lang gyud BBM gyud. No? Makig-away bang uban may gala, lini ka sa una. Awayon ka. Ako di man bugkulini, lahi to ako presidente. Pero kay bawo ko nga pildihonon to akong presidente. Sige lang. At least di ko kabahin mga higala sa nagbutang o presidente nga. Bullseye! Bullseye! Ano? Abi ni mo, basi nagtuo mo ba nga? Kuan lang na kanang katawanan lang, maura di taman ra diha nga ang pangulo mo abot way mo pansin kaayo. Basi nagtuo mo ba nga kuan na siya? Kana bang okay lang, dili na okay. Oy. No? Larawan na mga higala, pamatuod og ebidensya, no? Nga dissatisfied. Wa na ganahi mga higala ang mga Pilipino sa leader. Kaya kung pwede pa lang, kung tagaan pa lang silang chance, karon mga higala, nga makagawas kay independence man taron. No? Independence Day man ta. Kung tagaan pa lang chance ang Pilipino, nga ang impeachment himuon may higala ka BBM, pinaagig pagboto. Ambot lang. Kung basig dugay pa'y manguros mga higala na. Di ba? Kung himo, tungtugutan pa lang ang tao, inunta ba nga, usaban, musugot pa ba ka nga, magpabilin pa si BBM, murag, kanang ingon nila mga higala nga, negative 15, basig mo, abot pa ng negative 50. Nga naman, dissatisfied ang tao. Kanang, way mo pansin niya? No, dili na may higala maayo eh. No? Basi nagtuo mong nindot na may higala paminawon. Magkamaot-maot ang presidente na agad na supporter sa isa ka lugar. Si Donald Trump magaygalab, perti ba yun ang buangag baba ng tawhana na?
Ha? Pero igabot na may galas lugar o mga estado sa Amerika, maghugyaw yung mga tao. Doon na musugat niya. Ini atong presidente ni atong Amerika may gala, ang gisugat. Protesta. Di ba? Kana may gala, di ka katawanan man siya, huna-hunaon ba, no? Pero abi nimo dako kay na may galang laparo sa atong kahimtang mga higala sa atong nasod. Nagpamatuod lang gina uwaw kay na para nila. Pero lagi kay di naman sila madutlag uwaw. O man mga uwaw. Nabagoy kawatan nga mauwaw wa man. Pinawa! Mauwaw nga. Mamakak pamanggani kanang way uwaw kawatan og makakon wala sila may gala usara na sila. No, kawatan way uwaw bakakon mao gyud na sila mga grupo ha. Oh. Ya kung imong tanawon mga higala kanang grupo nila karon labi na nang ilang kanang mga naadi may gala ilang subiri kanang grupo nila Gatchalian. Nasa di agapundok may gala ang kining nga mga description nga akong giingon. Kawatan way uwaw bakakon. Pinawa! Nadia. Nadia gapon sisok mga higala. 1 minuto pasado alas 8 mga katropa. Kini dako ni laparo mga higala. Laparo kaayo ni sa atong gobyerno, no? Pero mo lagi di man sila madutlan ana.